Maong naglagot ko. Kung di patuo pa na sa dayon, di ka naman tako. Imbis na mag-ako, dali niya. Iba na pala yung mga basura. Napakaglasero, mahalawa yung kundang. Oh, Minoy, Oh, asan ma'am. ka? Isugo lagi ko balbakuha. Asa ko kupalitan eh. Gusto mo stay ba, Noy? Oh, marang-arang na noon kay makabarog naman o makasulti. Ay, salamat. Hari ko yata ngayon na. Uy, jadi kwarta Noy. Umali mo mabalik. Asa rin nung tikta, Noy? Tapos kwartong tiban. Oh. Sige lang mga taga ng kwarta, Noy. Kay, dapat may istorya niya, good. Sige. Ano ba si? Laki! Laki! Ito! Sa pagkatungay mo niya! Dali, ilan! Ano nito? Ikaw ba? Kung saan ipagkabutanga? Umatod pa rin mo! Kasigurado na mawa si Tiban sa libutan. Yung ano nito, huwag man si Glenn. Eh, pasusi ko nung sa ospital. Kaya matod pa ko nung sa mga bata. Nakarang-arang na ko nung lawas si Tiban. Kung saan lang tinod, ha? Ang arang taon, wala mo itong katingog. Wala mo ito'y urinarya ng katang. Eh, magkuwas lawas ng tiban. Kung saan lagi? Nakasiguro ka na pagkatod si Tiban sa ospital? Tagsa na malangay itong ginhawa. Ya, mahok itong kandila. Ben, adtua rito. Adtua sa ospital. Susihan ito kung mayo mas Tiban no. Patay na pag yun. Kunya, balitain ko pag kuman. Eh, ato, ano? Pagdali! Oh, ikaw. Sige lang ang limpyo na rin. Andun ito sa tubangan. Hoy, Rosé, balik ka. Di magagikan. Gikan sa opisina ni ate pa. Dito mo sa ospital. Ah, kanang... Kuan, aw. Gikan mi sa opisina ni ate pa. Nangadto mi ni ate sa hospital. Naluoy man sa gubi ni Tiban pa. So, saon, tao sa buna siya. Okay ra na. Kaya bisan ako. Ibati mo sa kong kaluoy ni Tiban. Kamusta man si Tiban? Aw, murag arang-arang naman sa diyang kahimtang pa. Nalipay naman gani sinang pikta. Pero pa, matod ba ni Tiban, ang tuyo jud kuno siya og hagkong sa buaw. Ha? Di padakop kung kinsa'y gabuhatan, ha? Ano di man nila padakop? Para nagustan na ako, danghag mo kaya na Steven. Dunay dili mo tuo pa, pero duna sinituo nga gituyo gyud. Ha? Ay, alam mo, puto, ana. Ay, ayaw siya mong apil-apil, ha? Sige, ito dito. Ay, wala pa dito mahuman na rin.
Huy! Rocky! My friend! Kumusta naman ka? Kumusta? Arang-arang naman sa taon. Salamat kus doktor. Ilahagi kong gitabang. Salamat taon. Nay. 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 Mangya ka po ninyo nga adto lang mo sa luwas. Na ako'y pag-iistoryahan ni Rocky. Sikreto ni. Kanang gusto ko kami lang duha. Sige. Bili lang ng bagay. Sige na. Bay, Rocky. Ari-ari, tupan ako, bay. Bingkot. Nag-istoryahan, importante ni. Unsa man na kay? Duda ko ba? Katong pagkahagbong na kuskuan, pangpang, tinuyo ito. Ha? Tinuod na gisultin mo, tiban? Tinuod yun tingali. Hasta kay nimo. Ito ba? Gaduda sa kunin mo. Nga ko taon ba? Nga ko taon, kutahan man ti ka nga amigo man ta. Ayaw ko i-appeal ko eh. Kung wa man gani kay labot, labing siguro katong gadahan na to. Mautoy gaplanos pagpatay na ko. Mutlang ka pa. Wagi ko kay bawa na. Oo, umur pa. Kinsa kay nga natuntuhan na? Istaro? Oh, nagduda yung ko ito niya. Ikiha yung ko to siya. Iyong ikiha? Klaro kayo, iya kong gitukmon. Ikiha yun ako siya. Amot lang ba, oy? Wagi ko labot, ha? Aw. Di ti kay apil. Basta mo saksi na ka, kita kong tulog ito. Klaro kay kita ka to. Kamu kung duha dihas luyo na ko. Oh my God. Wa masa ko kakita sa pagtukmod ni mo bang? Ay pa maka. Kamu ramang yung duha dito sa luyo na ko. Simple sa kay wa ka kakita pagtukmod niya na ko. Wa hindi ko kakita ba uy? Kay nalingaw ako mga mata sa mga kahoy, mga buwas, kalbunan, iban-balik yung pananawsan. Ilong niya ay. Sa ito pa, di lang ka masaksi. Di lang ka magtingog-tingog, inikihan ako, inikatubangan na dito. Di lang ko tiban, uy. Iwa mo yung ko nakita. Di lang ko mapilog saksi. Aw, sige. Di ka manggig ka mo saksi. Aw, ako na lang itugaan dito, ha. Kamong duha, inyuha kong gitukmod. Inyuha kong patyon. Oh my friends! Please, ayaw itawag kong i-appeal. Ayaw kong i-appeal, please. Please. Ah, sige. Di ka mangyugang saksi, inigawas na mo din eh. Pasakaan din sa mong kaso kamong duha. Naghan na nagbalita na ko. Huwag yung kung mamatay, Stephen. Stilan. Naunsang pagabutang. Nangabuhi ko nga siya. Lagi. Ako kayo ng problema ha. Kung nahibawan pa lang, ako na lang muliho ka to. Limpyo pa. Kalawom atong pangpangayang ng ulugan. Kot ka ha. Sa kalawam na ilang tagak ka na itong... Yon! Oh, Rocky, yun sa na balita. Paskang buhi ang itiban, di na ginamamatay. Nagkasulti mo kaki? Nakasulti mi. Miingon siya nga ikiha si Tarok. O, i-appeal mo sa kuno ko. Oh, anong i-appeal man ka? Nga wawang ka magtukmod niya. Di lagi ko i-appeal o kiha. Basta mo saksi ko sa pagtukmo ni Tarok niya. Stilan. Nindot noon. Madaot di si Tarok ng pagabutanga. Kinala, magandam na kita kabugado ini. Panaragi, akong sulti as papa. Kasi ang idol. Kinahanglan magkahiusa ta sa pagpanalip. May problema na. Pangandam lang sab. Kaya si papa akong agdon.
Basta mo tawag lang ko ni mo sa telepono. Sige, sige. Paabot ko sa inyo tawag. Pang hindi ka kalitiba sa ospital. Kinabad-an ako dito sa akin. Sila, hindi ko tala ko. Iya. Mura man nagwa. Kung matana noon kung sanay kayo panitiban. Ang awan o puntang kasampan. Sabi ni Mura sino? Nagduda naman ganito. Kung sa lagi. Pagkadisla siya ni Iban. Marag pinuyo. Iban ang duga sa ko. Paano? Sura sa doon. Wajit, iba ba? May gani. Naluwa si Teban. Nalipay naman gani ko. Na, makagawa sa ospital. Wow, mga kisa. Buyog itong itabulit Iban. Sabi din mo sita. Nagduda ko nga. Marag. Ang kato naglagot, Teban ang gabuhot ano. Pero, hindi lang ko manghilabutan na. Ang ako lang, advice na ako sa Teban, na careful lang siya. Bitaw. Mag-advise lang ko ba? Ang plano, pagka-karino niya ni Teban, ko naundangon na si. Ano man? Abi mo sa? Mamo ng buhaton. Mura na dyan kung niyampo mismo ng dautan. Samo, mga dautan, masamo itong kasamo ka na mo. Malaot itong Steven. Ako, nag-ampo naman ko nga. Para siyang kaluwasan. Teban, hindi na magmahay na ako eh. Nag-advise na, nabi ako na magbantay, kaya naglagot niya. Di, juga ano nga, ante. Sa mga nalimuha ni mo, hanto di na mawa, Steven. Nag-antos ang taon, Steven. Angay na lang taon siya. Ay, sa Steven. Minsan ako siya sagdan. Hindi ka kung pagi nga na mo protektan niya. Yun sa man yung pagbuhat. Kung sa man? Ha? Nagtiyok na inyong mata sa akong sugo nga inyong gituman? No, nagpiyong butaw. Huwag may magdang nga ito. Papiyong butaw nito. Kasi may magdang nga portilaw matong tampugan tanong ka to. Na may buhi pa siya itong ikayon na. Sa padya, katanghagan mo! Kay bao ba ka raki? Ako kayo ng problema ha inyong gibuhat? O lagi. Mau lagi. Paninguaan ninyo ha, nga di ni matos korte. Paninguaan asad ninyo, nga dili mo ikihan itiban. Sekarang kuyawa na nako ani oy. Iya ba kung iapil o kiha? Sekarang ibalasa gini akong naong oy. Mao na, ay katanghag man lang mo. Yung sao naman lang na. Wanyag maapil niya na. Yung sa man, premiuhan ka mo. Ha? Ay kaso na mo, kaya namin korta. Unya ka mo, kumapriso. Taghag ang gigay mo na. Anong mura magdagkagubot mo? Ah, kunti kuyawan na nato ini. Kuyaw na kayo. Sa? Sa kuyaw? Ano kuyaw man? Si Tiban, dakong buhi. Wa mamatay. Usa? Ah, mutakan sa bugok na dako. Nga naman ka na. Naganghal kayo. Mal. Wa siguro matulong pa. Kaya kung natulong pa uta to sa iganan, nga ikamatay ni Tiban, patay, wala na yung problema. Ha? Hibawan ba may pag apel lang mo pang layat ito?
Pa, nakapait pigit pa. Si Tiban mukihat ang tarok. Saan naman ang tani? Tingalig mapriso ta. Hindi ko gusto mapriso pa. Maapil kinita ni Ene Arnold. Tungos kabuang ini ng tawhan. Bukan tauna ni sa mga mga animal. Una ta masus bilang buwan. Bukan ta juga semua. Di mana ya? Nyor. Basta maapil me. Nyor. I-apil na pa ko ng kukihan, Nyor. Usa? Basta di ko musakis pagtukod tiban. Unsa ko na nga ba? Pagyo na lang nato nito. Ano ang ebidensya? Nyor, hatang ko'y labot ani Nyor. Uy, samantang ni magkaputangan, Nyor. Hatang ko'y labot ani Nyor. Usa may labot. Wa ninyo tarunga ang pagtuman sa sugo. Unya, mayong gawa mo'y labot. Tinuod dito nga ko'y labot, Nyor. Si Tarok lang tayo manubagan na, Nyor. Igo na kong nagtanaw. Wala, kita lang niya. Nyor, itarong. Unya, kita ro. Nanong buhay pa man lagi. Ha? Ba, sige milagruhan. Usa ka? Milagro si mong kabuang? Usa ka milagroan? Tunto ka? Pa, unsa ko naman nato ni pa? Kung panalit, ikiya si Tarok ang Tiban. Mapaganda. Sama. Usa man? Tinuod ba yun eh? Tinuod ba yun nga buhay si Tiban? Ha? Oo, Nyor. Sika kahit mata, buhi yun. Di ka to tingali kalagang. Isa, Tiban yun. Di ba, Nyor? Oo, ito. Mga hanggaw ni mga tauhan na siguro. Unya, giingnan ka yun niya. Nga mukiha yun siya. Nga siguro yun siya. Nga nahibaw siya. Nga gituyo pagtukmol siya sa pangpang. Gihuog sa pangpang. Nahibaw siya na. Nga tinuyo to. Tuman! Ulagin yun. I-appeal ko niya kiha kay takong sapo ko ng Mr. Rock. Nawa na ba? Kuya, nagkikita ni. Mamiligro kita. Kuya, kita alin yun to. Asami? Apel ni suyaw? Kitang tanan, may appeal kuya. Usa kita tanan? Nganong hasta miyon ka nga kuyaw? Kitang tanan kuyaw? Nganong apil man mi nga kuyawan din? Ngawa man ka sa mag-discuss Tiban? Nga, apil mi, nga tumuhata. Kamu naman kay, ikaw naman kay ikiyang Tiban. Nganong kuyawan man mi? Ha? Di ba, Nyor? Basig si Tarok ba? Oh! Musuka. Nagisugo niya minimo. Wala! Usong di sa ka? Nga apil mi? Ha? Dili, oy. Si Tarok man. Si Tarok ba? Si Tarok man hindi mo musuka. Oy! Atos na ro! Ina nga pani atin eh! Lalo na ko din ninyo? Oh! Ato na yun! Lihok na yun! Tumalik ko ka! Paano ma'am? Kondisyon na kayo ma'am, oh? Ate ba? Wala ka sa kising kalawasan. Oh, anay! Pusa-pusa ako magikudi ang ganyan! Hindi halin mo, di ba, no? Kailangan mo, no? Ay, nabuhay patawan ka. Kaluyan pa dyan taon ma'am. Pagbuot na ganis ginoo ma'am, nga di pa ka mamatay, di dyan ka mamatay. Pasalamat siya kas ginawa do. Bito, siya rin din nakaluwas ng utiban. Matod pa sa doktor, ma'am, pwede naman makagawa sugma. Kung magbantay na ka, patuos akong tambag. Pero may bitaw ka nagpatuon mo tayo. Tigali, kaya nagdumuti mo utiban. Oo, dyan nabantay, dyan ka.
Lagnit yun. Kinanglan, na dyan kay Kuyo. Magbantay dyan ka. Gusto na. Ikaw po, kayo gi-permis din ba? Masag-asa siya malakaw. Ha? Yung apilon ko, duha nung mga matay. Hoy, ikaw, baba niyo. Sagdilan na siya, nay. Muapas kanina siya ngatus langit. Ipaprisong gyud ko ni siyang Senyor San Pedro. Unsa man? Sula na ta karon? Sugula si mong mata. Namiligro ta ron, namiligro ta. Ngano man? Ano man? Si Tiba na buhi. Naayo. Ug ang nakapeligro, kay nakahibaw siyang ikay gatok mo dito sa pangpang. Saba di harak yoy. Nahibaw lagi. Kunya, niingon ra ba siya nga iya kang ikiha? Apil ra ba ko? Arang-arang. Yapil kakiha. Kung sa arang-arang, Aron duha ta dito sa sud sa bilangguan. Aron di ko magmingaw dito. Mas maayo ng duha ta. ikaw na ba makakwarta ni? Tara, tara, tara. Anong gruyon ko nimo? Patugan niyo Alfonso. Kinsa man na siya? Isa lang siya, pamatana pa man ka. Uy, amahan ba ninyo rito, Arnold? Tara, tara. Anong makikistorya pa man siya nako? Pastingan mo ka na kapagutanan. Adto na dito, isulti na tanang pagutanan mo dito. Sige. Ay, balakag iguanin ka to kahimtang, pre. Wadi ko mahimutang. Ida. Bitaw na. Kay si Tiban na ba, pre? Nahibaw yun. Nga, dituyuan siya pagtukmog ni Tarok dito sa pangpang. Delikado tani, pre. Mao lagi. Ugabin mo, nakauna-una ra ba si Tiban nga ikihan niya sa Tarok o ang akong bata-bata nga kuwanggol sang dako. Ikihan niya ang duha. Ikihan niya si Rocky o si Tarok. Kana yung duha. Muna akong nabalakan pa kayo. Diskuido kita ni. Diskuido ta. Delikado ta, pre. Delikado ta, kita na. Kaya karon, usa maging maayo na ito buhaton. Unsa ka? Patay sa mo. Ayaw lagi yan ang patay-patay, pre. Tita, usa mo na itong problema, anak, pre. Kana akong gusto, kanang pinaagi sa natural, na dilita madamay. Kaya kung ipapatay na nato sa Tarok, madisgrasya na po ta. Minaw sa Usa mo na itong problema, anak. Paminawas ako. Pilig ko kita. Kanas Tiban, mukiha ra ba yung kununa? Unya, ang iyang gitarget, maog yun si Tarok. Unya, may tabo na, mukiha si Tiban. Yan si Tarok. Aw, lagi, kiba, lagi ko, anak, pre. Mamilig luta, mupiyait na. Aw, lagi, pre. Kasabot lagi ko, anak, pre. Pero di ko na patay-patay, pre. Kay, pasit ka ta na, pre. Musamot ang atong problema, pre. Delikado ta duha. Unsa man ka day mayo? Si Tiba na nga itong unahog patay. Dili lagi si Tarok. Pati yun na si Tiba na kanang natural na pagi. Kanang sasakit pa ron. Kanang dili kita may mapasangin lang. Basta dili pa na itong problema si Tarok. Si Tiba na nga itong problema. Muna yung unahon sa natural na pagi, pre. Natural. Ha? Natural na pagi na dili na mapasangin lang. Buenos dias, mga senyoritos.
Ay, Mas Rocky. Ay, Mas Rocky. Ha? Tuwa mo to nga to. Sir, nidagan mo to. Dagan. Oh. Anong nidagan mo to siya? Ambot nga nung nidagan to nga. Ingo man siya nga, so diha. Nidagan to siya balik. Mo din ni si Tarok, pre. Mo ni siya, pre. Ikuha ni Rocky. Kaya akong pareyon din eh. Ako si Tarok Nyor. Matod pa ni Rocky, duna kuno ko'y kasong dako. Unsa mo ka? Dramaturgo ka? Aw, wa Nyor. Nakaapi lang kog nilambay ni Adto. Ako'y gibugnos leon. Marikara, marikara. Ano. Lingkod na rin, lingkod. Thank Unsa you. man pagkabutanga? Nawa man mo matuman ang isugo nila. Nganong buhi pa man si Tiban? Sa akong pagtuon, Nyor, may anting-anting to Steven. Unsa man ang anting-anting? Talagsaong gahom, Nyor ba? Sa Tagalog pa, agimat. Malagmit nga si Tiban, nakatipig tug itong nga ngipon sa iring. Kanang siyam ka kinabuhi, Nyor ba? Sa? Siyam ka kinabuhi? Oh, Nyor. Tinuod lagi na, Nyor. Tinuod na. Posible. Tuo ka na, pre. Kalaw na to kung gihagbungan, Nyor. Nganong waman gid siya mamatay. Nagkalaw na to. Uy, ikaw nakakita na itong nangipon sa iring. Wa pa noon. Oh. Nga anong mingon mo ka? Nagisgot mo ka ito ng ipo sila. Mga tabi-tabi malang na, Nyor. Kahanggaw. Patagka malanggang nalbaba ni mo. Tagka malanggang gabi. Bakit kila ni? Makuli akong kumpare, si Don Miguel. Don Miguel? Pasayluwa ko. Oh, pasayluwa ko, Don Miguel. Uy, ikaw ba? Ayaw pag hinanggaw. Eh, tinanong naman yung ato istorya. Pasayluwa ko. Pasayluwa ko, Don Miguel. Kung sugon ka, pagtarong! Nga nung wa man mo tarong nga ang among gisugo ni mo. Nyor, magtinarong na gyud ko. Kung inyo kong sugoon, at tuon ako si Tiban, ako gimpat yun. Sama. Sama. Kung ikaw kahit mo patyon. Ayaw, Nyor. Si Tiban lang kami sa yun, Nyor. Sadili, Nga ako na peke. Ato rin sa buta to kayo. Hoy, laki! Bravo! Wari ang puisita! Wari! Alak ka rin! Laki! Magpamisa, gid ko ron ko. Muadto ko ano yung simbahan. Tiyo ba, di ko di kabaylog sapi ang akong kalipay karon. Yapi ang pamisa ng itong tanong parinti. Ito na nga matay ba? Basig mo ito yung nakaluwas ni Tiban. Mao lagi. Tiyan mo na nga, kalaw mo ito yung gihulga niya. Naluwas pag yun. Mao lagi. Ugma piktay, gawas ni Tiban. Budit sumi sa bugado. Nga naman. Usang aplikaso, batok atong tarok ug niraki. Uy. Hindi na lang ta nagkiha-kiha ikong uy. Anong di man? Nga gituyuan siya tukmo dito sa pangpang. Kung ako'y pagboto ni ko, dili na ta nagkiha-kiha. Total, wala man na namatay sa Tiban. Gusto ang hukom ni Tiban kita. Mangita ta justisya. Dili ti ang itabo ni Tiban. Ay maulag mangita tag hustisya. Pero pagkakita tagburok ka ikaw, makagasto ta. Labi nagdugay kay na mahuman ang burok ka. Dili ni magdugay pita. Kinahanglang masilutan jud ang makasasa.
Kinahanglan gahi abaya ni mong uwi ko oy. Makagasto lagi tagdak ko. Unya wala ra ba gyud tay kwarta? Pastilana din mo bigta. Ayaw pagunahon na ng gasto ug dako bigta. Mangita tag abogado nga dili mangayo og dako. Naamo kuno'y abogado nga way bayad bigta. Uy bayad? Asa matana? Basta doon na katong giingon sa security guard. Naapo ko to'y uy bayad. Diba? Asa man na? Pau o ampaw ka. Pao. Basta doon na, mauna ito na mong tiban. Kaon man ang ampaw uy sa karkar. Basta pao mo, mamaura na. Para nako, why problema? Way problema para nimo. Ang planong tiban, ikiha ka. Wa lagi. Pero, mga priso taani do. Malipay masab ko kay sa sud sa bilangguan to amang ko'y daghang amigo. Malipay masab to sila nga makabalik ko dito. Mao nga di ko mahadlok mapriso. May taro, magpakiluoy lagi ko nimo. Mabroka gini ay taon ko giapil. No problem. Kung tuan ako sa sud sa prisuhan, kamong tanan nga ni apil sa kaso, mubuhis gyud ako kada buwan. Buhis? Oh, manghatag mo na ako haron di sad ko magkalisod ba sa sud sa prisuhan. Ako? Pabuhison ko nimo? Unsa man day? Naluwas gud mo. Ang kuno nako ang tanan. Pero kamong tanan nga labot sa kaso, mubuhis gyud mo nako ha? Kay kun dili, ibutyag ko ning ang tanan. Bantay lang mo ha. Iyag-yag gyud ko ni. Ro, nang pila may among ibayad nimo? Kada buwan o simana? Kada buwan. Kada usa ninyo, tag 5,000. Oy, Unsay oy? Gamay anang 5,000? Kamo ba'y prisohon? Lalim ba? Ro, pagamil ng kuha kay pobre man taon ko. Pero senyorito Arnold, dato man, ilahan ay padaki. Di na mahimo oy. Adto ka mangayo nila. Aron ibayad na ako. Samag ka. Isura sa nataro, uy. Amigo ko ta, natawas, saan gata? Mahimo, luwasa sa taon ko, uy. Ayaw na lang kong iapil. Di lagi na mahimo aki. Ako ang muluwas ninyo. Ang inyo ra, ang paghatag ra nako sustento. Lagi, dato man. Ako, nagilutod, hindi ko ni mo pobre man ako. Ay Raki, nay nakita na ko ah. Ang mayo aniya. Uban lang kas pisuhan. Sabihan na to atong mga sa. Kay bugong sa kandak ko. Kung ako'y pabuton, pre, bayaran na na si Tarok. Kunya, siya pangkuno na to, pabilanggo siya. Ako, maurag yun akong nauna-una ang maayo paagi, pre. Maayo ka? Kunya, si Tiban, pre. Muna akong gusto pangitaan na itong paagi, pre, na magkabuwag silang duhan lilisa. Ayan ang patay-patay, pre. Pre,
dili ka mayo. Nga, imo nang ipalayo si Lisa. Ipalayo ni mo si Lisa ni Tiban. Dadas layo. Muna akong naunaw-naon sa una, pre. Apa na akong kagulan, kumuapa si Tiban. Unya, paghuman, manago sila o magtaban. Kita sa una to, anak, pre. Dili na mayong paagiha, pre. Dili na mayong epekto, pre. Unya, saan naman lanin ako, pre? Ang ako ba nabalakan kung ang akong anak, mabuang yun. Gumikan kay napaka siya sa imong anak, ang Lisa. Nadlo kong mabuang taon na si Arnold. Wa ko mahadlok na mabuang na imo anak, pre. Huh? Ang akong kahadlokan, pre, kung magkadayo na si Lisa o si Tiban, pinang uwawa na ko, ani. Dili. Di ko gusto mahitabo na, pre. Ang akong gusto nga, magkalagyo kinastibang si Lisa. Ato ginapangitaag paagi. Pangitaan ta nagpaagi, pre. Ato ginapangitaag paagi, pre. Nga, masulpan gining problemahan na to. Mao lagi, pre. Pero, dili ta ng problemahan na ipaagin to sa patay-patay, pre. Kay, maway na ta na, pre. Ang importante, pre, pasagdaan ta lang siya na sila Tiban o si Lisa o ato sa unahon ng atong problema ni Tarok. Kay bayran ta na siya. Unya, pila masab kay atong ibayad ni Tarok. Ikaw may maghibawa na, pre. Istoryahe. Kay, sa tanaw na ba na ko ng Tarok, pre? Marunong na, ignorante, pre. Bitaw sa nay na panidaan ko ng Tarok na. Marunong nga ignorante. Ayuhang pakidil, anak, pre. Sakay-sakay, pre. Ayaw kumpiyansa, pre. Kay kanarabang tao na, kuan, sugra sa normal. Delikado na, pre. Delikado lagi. Basta, marong nga abnormal. Gusto ka? Ako na siyang sakay-sakayan. Ayuhon ko na siya og sabot-sabot kintahay. Makigdil ko niya kintahay. Nga medyo magkatuo siya. Nga na ako niya. Anak, pre. Go. Lagi! Yar! Tanaw, banda. Asam ka yun? Ato na to Steven sa ospital. Aron makatuo siya ba, mawatay ka lagot niya. Aron kung sa ingon, di siya matahap na to. Nga na! Ngayon, ilang kong uban yun, oy. Nga naman. Klaro na gyud niya, nga doon ako'y labot. Sa pagkahuog niya sa pangpang. Unya, i-apil ko niya kiha, kundi ko mo testigos sa pagtukmod di Tarok niya. Sa may nana. Wa man ka siyang maingon, kaya mitaba kag tukmod niya sa pangpang. Aw. Wa noon. Pero naingon siya, kundi ko mo testigos, maapil di ko nukos broka. Wa gini may utok eh. Saan nga lagot yung saksi ka bato kang taro? Uy, Taro! ganito masukos Tarok na ko ana, oy. Ay, wak na problema taro, dali na kayo na. Upan nila ko dito. Unya, ayo-ayo si Tiban. Ipakita ko niya, naluway ka niya. Taro! Sige nito, gilis ako. Sana sige, pagdali ha! Oh. Ang may na kay Mamoy, labi na nakakaroon ni Reo. Hindi siya yun. Hello, Mamoy.
lamang natipon. Ay, maadto ko mang good me dahil sa amigo kabugado ni Eto. Sa kanong kaso ko, natuklod niya sa ganito yung pangalan. Taro. Tarong mo na, tarong. Hindi ko yung katuklod. Uy! Klaro kayo! Mura ko kog Superman ni Day dito subos. Pirting taas atong pangpanga. Hala? Buot gila ipak yung takatiban? Oo! Oo, Jun! Oo, kuha na sila ikiha. May doon lang, ikiha ka ba? Ikiha, di ba bahala? Oh, mulang. Nay, abogado ay, amigo itong tatay. Ikiha gino to sila. Di ko kayo ng mga duha. Ako gatuli ito gamay pa. Nanatan ka na. Ma'am, salamat kayo ninyo ha. Salamat kayo na. Salamat kayo na. Ito kayo ninyo yan. Nanggawas naman lagi na nito. Naasap si Lisa. Ayo. Ay, atong palitan na. Nampit ka. Ihatod lang ka na mo sa iyong atuan. Day, salamat sa iyo kay Day. Dili na lang, ano lang kay. Labahin pa mong gudwig atuan. Day, naman yung hapiton. Salamat kay Day. Day, salamat po. Salamat po kay sana na idaganoy. Kay salamat Day ha. May problema. Wala tayo si Day. Rosie, salamat kay Day ha. Thank you, ma'am. Ayaw ha. Ampi. Biyaan ko sa kong loves. May na kayong lawas sa tayo. Hala! Uwajud ka ni? Uwajud ka Kinsa man ang manok iban? Ako ani nay. Ako ani. Tablay! Karoon po ganun ni Muguniti niya imuha. Ako lagi ni tay. Ay nalaglalis dia. Klaro kayong kapay lang daan. Kano sa ama ka magabatur, ana? Nga, karoon pa man ang limuguniti. Nga, karoon, imo na. Iban, ibutang lang na diha doon. Uli na natin. Pasig na niya mangitaan na doon. Nga ano nga kuha mong ibutan diya nga. Ako ani kasigurong kung ako ani. Way mangitang lain ani oy. Ako ko'y tagiya ni. Di naman ka, ana. Hinatag. Hinatag sa Santos nga labing bulahan. Ilam di ay. Dahal-hal ka lang. Muguin na lang na Iban. Ibutang na na. Uli na doon. Di mahimo nay. Ako'y tagiya. Ang gahatagan ni si Senior San Pedro. Inuang ng imo. Bahala na sa bagtata. Magdali, tak. Pwede ba? Uy, mayon liga. Gawas na liga. Kaluis Ginoo. Awa, still alive. Bitaw. Do. Ikaw ba? Kumusta ang ka? Kay numdum ka tong imong amigo? Katong amang dako? Katong kulukoy? Starok? Ikiha ko to! Amaw tong tuwana? Klaro kay gitukmog yung ko to! Saksi ka ha? Saksi yung ka? Ay, duko-duko ang uni mo! Di ba di mo kita ikihas taro? Ayun na lang ng kiyakiha, oy. Klaro kayo! Gituyo gitong pagtukmod ako! Ayaw taong tiban. Wa mo ko'y labot ato. Unsay way labot? Amigom ka mong duha. Klaro ato, kita rang tulo atong dito sa bungtod. Nya naamos luyo. Sa akong luyo ka mong duha. Amigo lang, Mr. Rock. Pero, Dahil pero dia. Iapil nung tikanukihan noon. Way siguro ka mong duha no. Tuga na lang doon. May labot ka, wa. walang itaw nang. More. Sa mga bata, palang tanang irang buwang. Wagi ko'y lapot.
Hilom na ng mutiban. Inani na lang. Ay talaga yapil sa akin. Okay, ha? Eh nakasiguro mo kung wala ni siya isa. Ay na lang na siya yapil. Kaya ako'y bahala ng gasto batok ni Tarok sa Broka. O di ba? Ako'y muhatag na magkabugado. Sugot na lang, Tiban. Wala ba tayo kwarta? Ilom di ay, mukhang pira sa nimo. Di ko musugot. Iapil yung kuning buwan. Ipapriso ka ng duha. Bantay ko ka do. Kung saan naman ang aning dito, ipaapil mo ka papriso. Ang mundo tahanan si... Di ako ba'y hatong matay si Tiban? Magduda, Jud ko. Naunsa man, di? Kung si Tarok dili kailan ni Teban, sinugo to siya. Lagmit yun, di. Apan, ang problema, kinsa sad kayo nagsugo niya? May lain pa. Usa sigaan ni Dres Balay nga, nagsigsamok-samok. Sus, pinaghan ra ba? Kana si Tarok, siya na makatug-an kung din siya nagsugo niya. Kanya, Maapilo pagkabilang ko ang mastermind, ano? isa man di ay, apil jud. Siya una mabilanggo. Di ba ka si Lynn o si Judah ang nagsugo ni Tarok? Tanaw ko, mga naong nga to. Dito ko, dito naong nga to eh. Oh, makita rin nga na sa sigado. Paabot lang ta. Kinsa kay tag-iya ang manuka, Bigta? Wa enjoy po pagganag pagdaang Tiban dire. Amot lang, iyaha magyud ko na ng manok. Sa mighatag niya. Natag man ko rin. Natag man ko rin ng San Pedro. San Pedro siyang kagaral. Puro lang yun binuang ni Tawana. Wala man sini angkon. Basig nakabuhi na sa tag-iya. Iya dang giangkon. Ya, kasig dahay ra na ikom. Wa bitaw na niya kawata. Parihara lagi kawat. Bawa mo gitag di na iya. Sa problema ana, may mangita di tag. Unsay po ang atong tatay nay? Ya. Kanang manok. Dito ay shopping sa tinudaling tagiya ana. Stilana sa dinyo. Di gyud mo mutuo nga. Hinatag ng Senyor San Pedro. Sapa diha oy. Kauhay pagyapil-apil ng Santos, balaanon kay na. Di gyud mo mutuo. Nga kanang manok ka, hinatag yun ng Senyor San Pedro. Ay, kanang matiban.
Tari, tika. Tanaw na ito kumain ba yung kang laki. Tinuo bigyong giingong ni Senyor San Pedro. Kay, nagkinahanglan ko kwarta, dako-dako yung kwarta akong kinahanglanon. Kay ikiha ko ni Starok, basta mga kwarta kong dako. Ipadayon dito na kong kihang tarok. Larong kong gituyo dito niya ba? Tumudwa kong giing. Pila ito gibungat atong abogado hanay? Pila ganito? Tamil man tingali to. Umawabit ako murag na nabangog ko tungod sa kadako nay. Nalipong ko kadiyot. Ambot ng tatay ni mo. Amigo man kahapon niya ng abogado ha. Nya pwerte manino makapaak, pwerte makapangayo. Sus ko. Acceptance fee pa lang daan. 50,000. Uy, baya! 50,000? Acceptance pa? 50,000 kayo do. Unya pa. Nay pa. Kada hiwi. Mangayo pa yung 10,000. May nang paliwatan ng abogaduhan eh da. Toras yangan. Attorney Ismukoy Bira. Oy, ganun nag-hisgot mo, abogado? Ah. Grabe sad kay makapangwarta ng abogaduha ko mo eh. Grabe mo lang. Grabe pa serious. Natural man ha. Di kang panilya ko itong abogado ha. Kusuga sa mo bagting kapanyilyahay. Kusog pa mas kampana sa pardo mo bagting. Oy, ay pagbugal-bugalan na ha. Ngil-ngil ka itong abogado ha. Wato'y pilipil disbruka. Permitong daog. Nya, mapil tagkapildi. Tiyaw mo na. Wapagi husay. 50,000 na dayon. Ah, tinuod na ko. Kada ko anong 50,000, asa man tag mangita ana. Kung tagasugod building na tadaan, nga napay. Kada hiring, 10,000. Oh, ano libang tag sapi? Anak mo yun na kay ilam ng eskwilahan. Grabe sa jud siya makapaak oy. Birahan mas tag-ayo. Oh, so, naanak mo gina. Ato ng obligasyon. Obligasyon lagi niya asa magkag 50,000. Be, asa magka mangibot? Ato alang sa nang ibili na dihang problema ha. Di lang sa tanay isgutan. Nay maayo ay mangita tag kwarta. Kay aron madayon ni atong kiha. Ayaw na lang ang nagkiyakiha tiban oy. Total na luwas bitaw ka. Naung sa kapikta? Ato lang pasagdan ng nahitabo. Di ini mahimo. Kinahanglan masilutan jud ang makasasa. Ay, nalantana. Ikaw, tay, mangita kag 5,000. Mahimo rang manghuwam ka. Pila? 5,000. Kay ako mangita lang sa kugakuha. Nya ikaw, nay. Bisag ko sa kalibo lay mo ha. Ang saon man na nimo tiban. 5,000 ubos kalibo 6,000 raman na dong. Isabong taning manok. Pustahan na tog dako-dako. Kay naniguro ko mudaog. Asa mo kuha ng 5,000 tiban? Dong, kada ko intaon na ng uskalibo dong. Uy, asa man ko manguha ng uskalibo? Pangita lang mo. Total, mahimo mong manguwam. Total, siguro ko mudaog ta. Ang binamanok mo tiban? Sana. Uy! Kadaog gani tiban, kasunoy pa ani? Kita aning gani, ihaw ni. Awam gani pasong. Ay, nagsaway-saway diya tayo, oy. Basta karong Domingo, itari ko ni. Atong kwarta pa atong tag 10,000. Aron dako-dako tag madaog. Siguro kung daog yun siya.
lingkod gadali dere. Unsa man to? Naman ate mo. Lingkod to. Ikaw ba? Wala ka katuman sa akong sulti nimo. Unsa man pa? Diba yung mo nimo, bantayin yung ate, dili makadoon na Steven. Wa ko malimot anak pa. Pan, doon na lang hitabo ni Tiban. Naaksidente siya. Lain si kay dili natutag doon. Nga, igala ko na to siya. Bisan pa. Tumana na akong mando. Kaya dili ko gusto na magkadoon na imong ating si Tiban. Dili na lang kumusab pa. Igo na to, na nakadoa mo niya. Pero di ko gusto na inyong pirmihon. Kaya pilar ko ipaghigala. Hindi na lagi pa. Promise. Kaya, kung siyempre ito akong nadungga na, magpasaka magkano kaso si Tiban. Oo, daw pa. Iya ko na magikiha tong nanglan og taro. Kay maugit ko na ito yung gatuklod niya sa pangpang. Nga, tuyog ipulog tuklod si Tiban. O ba? Ang ayan sa ginamukiya si Tiban pa. Or mapriso sa dyan ang nagtukmod niya. Hapit ko mamatay si Tiban. Basi mag-apil-apil mo ng kasuha ha. Sutihin na si ate mo ha. Ayaw mo pang hilabot. Oo na. Ya. Magbantay mo ha. Nabisakin sa inyong mga bisita doon. Dali mo mag-istorya-istorya bahay ka na ha. Ika si ate mo. Kasi, kung saan gusto pa? Ano ang gusto? Sopo, yun. Bawang pa nga. Gigan to sa hospital. Kapilan sa papay. Hasta katang nga. Iya pa dyan itanin siya una-una. Usa man yun ito. Mingon ba sa papa ba? Yatanyagan ko nung natong kwarta si Tarok. Aron ba ang kuno na lang niya ang krimen niya iyang nabuhat? Unya? Ingno na lang niya ni Tarok. Nagitok mo niya Steven. Sa kalagot. Niya kinalan. Way madamay na to. Siyara ang kuno niya. Bayra na to kwartas taro. Ayaw lagi. Pero susiha ko na ito ha. Kung tinuuray ba yung mukiya si Tiban? Uy, kaya lagi yun dito. Kaya yun. Mukiya gid siya? Ako mukiya siya. Hatagan na to. Abogado si Taro. Suportaan na to. Hatagan na to kwarta kung sintensyahan siya. Siya may mabala ka. Naipan niyo rito. Aron di ko pirmin ko yawan na. Basta mauna na rin buhat ha. Istoryahe. Nya. Ako na doon. Sige, ito ha. Basta pasabta pagbayo ha. Ngayon, di mo pasabta pagbayo. Nara ba yung om? Utok ka dito, ha? Bitaw. Mapriso ka? Hindi, uy. Mas may dim dia ba? Sito ka ba? May kabiling ka rin. Ha? Basta rin ka priso. Unsa naman ra kay? Oh. Nay, mayong balita. Unsa man? Iha man yun, Steven. Mamiligro biya ka ni. Niingon akong amo, tagan ka kwarta. Basta, walay taong maamong.
Okay na ko, anak. Unya, pila may pa ngayon. Kwarta? Oo. Depende sa isitensya na ko. Basta, tag 50 mil ang buwan. Kadako. Maabot og 20 ka tuig. Kadako mabayaran. Subayon man nagpila, basta, tag 50 mil ang buwan. Dako ra kay na uy. Ikabay mapriso ra ki, lalim ba? Pagami lagi na akong sultian akong amo. 30 mil ang buwan. Ah, kaita, uy. Dako ra gyapon. Dako ra. Ilang day gusto ninyo? Kinintos. Ang adlaw? Ang tuig. Sabad ya raki ay. Dako pa magsweldo ang maid na anak sa among silingan. Di mo kudong. Dako ra masanang 30,000. Akong gisubay-subay, moabot mag 360,000 ang tuig. Unya, ug mapriso kag 20 ka tuig, moabot mag 7.2 milyon. Kadato na kanimo nuwar ko kay anay ka. Oh, sige. Ikaw lang yung mapriso, haron ikay makadawat sa 7 milyon. Ayaw pa kina, pag pinagtong. 20,000 na lang. 20,000 lang. 20 mil ang buwan? Pero remember, friends ta. Tarupya. Friends, unsan sa kayo hunahuna ni mo, no? Ako mag 5,000 ana, kaya ako may maningil. Unya, ang imong bahin ako pag yung ihatod dito sa presohan. Dito taga na. Sige. Sa ato pa, 15 mil akong dawaton ang buwan. Oo, kana na lang. Kaya akong sultian sila dito. Timan! Nay, na ako mas galimo dong. Nay, dong, sus, gipahulan ko sa kong suki. Kaya ganyan ko nga, padata-datahan ako niya dong. Nay. Ay, dong. Mas may sa nanay da. Hey, nakwartam kong 2,000 sa kong amigo. Ano ba? May kinay, puno na to. Dong, may na yun. Ganyan nagtari mong manok. Ayun mo lang. Ya, ang tatay. Ina, di ra ba ko numupusta si tatay ni mo dong tiban? Kay di lagi kuno ang kadaog imong manok. Di malas na siya. Ang sakit na siya dong kay yaw-yaw mong gunadayo. Pasagdiilan na siya na Basin niya, nagtuo na siya, gasaligta na niya. Kaya dong, Jasmine mo kay may pusta ana. Pusta libong, 2-3 ra. Ako rin mangitag paagi, ana. Ay, kablag ka na Sayon na kayo na. Diba, siguro di ka na mo daog ng manok ka? Siguro lagi, kaya sa manisiyo Kanang imong sa kalibo, madoble na. Mahimo ng duha. Dong, sigurado ang itaon. Dong, wala na ba yung kwarta ito? Siguro lagi ginanay. Ay, kabalak ka, nay. Kaysa nga tungad to, mabuhong raw niya tas kwarta. Kung kaloyan tas Ginoo. Bikta. Rikara. Huwag kay. Ano ko? Kumusta gidala? Oo, ay. Itari ko ng tiban ko ng linggo. Di mo kapatuon ako. Di ilagay na mga gimbis. Eh, sa tiban, nindot kay naghimpis. Anong utuom ka na yun?
Ako di ay. Di kong kabawang tanaw gimbis og manok. Kamay kamayo ninyong teba. Tuo man ka ng tiban. May lasulti. Unsa to kay? Di may gimbis akong manok. Pati ka naghimbis. Ay, kwarta na ko ah. Adto ko pustas pikas. Yate. Tinuod ka? Oo. Ari ng kwarta nimo be. Gusto gyud ay kag pustahan nay. Oh. Yate, waylak kay ha. Dahil na ba kag kikid? Tanaw to kinsay mapildi ani ron. Sukal gyud ay gusto nimo. Okay na yun. Wa na'y problema ang tanan. Ang kuno na niya. Huwag idamay na tao. Siya na. O yan. Bila may atong ibayan niya. 20,000 ang buwan. Samtang tuwa siya sa sud sa prisuhan. Ba- 20,000 ang buwan? Sa ato pa. Naigo og 240,000 ang tuig. 240,000 ang tuig? Iman na nato na pa eh. Madarating ano? 240,000 ang tuig. Usara na kasultada pa. Pagkadako, good. Pero, kung ma-sentensyano niya siya 20 ka tuig, pagkadako sa itong bayaran, 4 milyones kapin. Laki, ngiyuan na ng staro. Tingnan mo, hatag ni 100,000. Panana na! Diskarte ba? Saan ka? Di gito mo sigot yun rito. Nga ang iya ganing gusto, 50,000 man ang buwan. Di na mahay mo. Abe, dako na. Lisod ko bayad na. Sige, kayo na pa. Ay, ato lang ng piyungan, God. Ha? Piyungan na nato na. Unsa? Mubayad anang hapit 5 milyones? Oh, Yun, saan ako lagyan na? Para di man magpahangyo. Adili. Di ko mubayad anang hapit 5 milyones. Ingna. Usa ka milyon. Athon lang na ako. Di gito mada. Ha? Di mada. Usa di ba da? Oh, si Tarok ba? Di gito mada. Gaya gito sa Tarok. Kay, daliman, bukang mapriso. Nya, 5 milyon. Yan, naus-us ko. 1 milyon na lang. Di gito musugot si Tarok. Ipatuman gito niyang 20,000 ang buwan. Sige mo sugot. Ito na. Hangyo ako, Mario! Di lagi madang rito. Ipatuman gito niyang 20,000 ang buwan. Ras ng kuno na. Kang lisor di may mo, dili. Akong sultihan ini si Pari Miguel. Kinalan nga magsabot ni, sultihan ko siya, may tungan ni. Lisor. Lisor!
Paghuwat lang nay ha. Kay nigbalik na ko. Mag-celebrate ha. Palitan di ka tong lambay nga. Paborito mo katong tambo kay ba? Ganahan mo kay kato. Ug mga seafoods pag yun ay. Kanang yung naitaghang biro. Oo, ganahan ay. Kay sigurong yung kong daog kita ni. Ito nga ako ha. Ato ko pustas pikas. Ay lalalig na na ang kwarta ni mo tay. Siguro mo ginang pilde. Tanaw na to. Ano lang ganit saba di ako. Na. Dong. Dong, mag-ampong yun ko dong. Magdaog dyan ka dong, ha? Sige na, arin ako day. Sang pita lang tong Santos na nga. Sugarol. Dong, mag-ampong yun ko dong. Sige day. Ang Santos na. Siguro na di. Kahibuhunin ta ah. Diin ka ng liwat. Dong, sige ba nagdako na sa bulangan? Ano? Kinahanglan na itong respetuhan at silang desisyon. Sa di mawa ng sinugalan, ato na pasagdan. Ako makirespeto na. Respeto to, kasbikas pusta. Imong anak ko, ano mo pustahin naman, no? Sa imong respeto na ko, kaya mahangin ko. Mas nakaibaw siya. Nagdako na silang bulangan. So, ang iyang mga estimate, yung mga gusto niya. Ikaw ba, mulaban siya ko sa imong anak. Kaya nga nung dili man ako na anak. Yawa, anak ko na ako. Ilan na yung ipangayo na iba? Milyon, pre. Hapit 5 ka milyon? Kung siya may kalidad na ng tawhana, pre. Kung siya may kaliwatan na niya. Anak ka kung manananggot. Wala na inahan. Wala na inahan na. Tabang-tabang na sa iyahuan na sa tabuno. Yes, Mercado. Ilas kay tawanan. Kanya. Kung siya may unahon na, pre. 5 ka milyon? Hapit 5 ka milyon? Ah, dili. Di na ko makatug maghayagan na, pre. Kung ako nang ihatag niya ng klasya sa mga tao, kumahimutang na. Dako rin yung tinood, pre. Kunya, Di na ni mahimo, pre. Usar kay mayo ani. Ipapatay lang ginastarok. ayaw lagi ng patay-patay, pre. Pangitag lang pagi, pre. Kay, madaot lagi pa na. Wa na ilay pagi, pre. Kanara yun pagihan nga. Patso na siya. Di ko kataga ng minilyon. Anak ko manananggot. Taga anak ko minilyon. Di ko katugan ng maghayang. Ayaw lagi ng patay-patay, pre. Dili ko gusto ng patay-patay, kay piligro ta na. Usa lagi kong nahunaunaan. Ato na palargahon, nuglaing naso na si Tarok. Palargahon ta na. Pero, asa kang nasura? Sana siya, pre. Kanang, dili na siya mabalik diri. Di na siya magdungog diri.
Tagay ito nga sa milyon. Anyway, kausarap na. Kaya kung magpasaka nga ng kaso, mahul di parsyon niya na. Madiskas yan na. Ikaw, nakatunam yung kagsugan, imong andamon, imong kaugalingon sa kapildihan. Di ka magsigig hunahuna og daog. Saon man gyud kong be? Nga, di man gyud kalikayan, kulbaan man gyud ko. Na di nga saligan magang Tiban nga mudaog yun. Bisag may laki pa ng manok ni Tiban. Di ta ka siguro. Sugal ko na! Ilang biyay? Usik kay kwarta pikta. Di lang lipag kita kwarta. Usik. Mas dako pa man ganyan imo sa ko. Ah! Skalibor man ganito ako. Imuha kay Trisni. Ilang biyay? Pikta tubig na pikta. Tubig pikta. Tubig pikta. Taranayay! Oy, very good boy. Very good. Manok. Lok. Very good. Yan yung. Nay, pag init og tubig daan ay. Ako na rin mo na yun. Saan mo magluto na yun? Ang manok yung ang bingi doon ano. Oh, mao kani gadag sirti na to. Salamat sa mga langit. Naday mo mga paborito nay. Katong gisaad mo. Dagko sa ang paisong. Nay kanang nahiwaywaan ni tarong na ya. Nya ang sobra ni kay di gid na tumahurot. Dako ng kontraha gud. Kung manaring man. Ya dubo na nay. Ipakaon nas irong sobra nay. Oh, sige na. Pagkaan sa irong sobra dong. Ah, Pakaon na sige. iro. Ikaw mo? Kau na dati. Taon na mo diha. Inyo na. Sabayan na siya. Giagda kasi mong anak na ay. Di lagi ko. Sabihan na siya. Kaluuran sad. Kaon sa dia?
Isang busog ko. Ngayon yung pugson. Sige, di mo ka. Next dragon ni tayo. Malaki na. Para mo na. Ya, usap pa ka. Dong, masa mo ni mga pagkauna, Dong? Ay, karami ka daw. Dili lang ko gamay dong ay dong. Dong, masa mo? Gamay lang. Ilong di ay. Dong, masa mo ni? Anak ko Ay, ako gaya turun ko yung sa may silver. Ha? Sa imo. Okay, ha? Okay. Eh, ya, paliw, sir mo sir. Oh, ipalihog kami manong. Ay, sorry ha. Saro. Paminaw di. Kinahanglan nga magkataklo yun ang atong una-una. Ay, makakwarta biya tani. Oh, di ay. Yang sama, katong gisugo na ko nimo, makakwarta na ka ato. Di lagi. Imahalan ra ito yung imong gisugyo itong gimahalan ra. Ano nga? Dato mo ka ng agawon. Dato lagi pero report man. Report kayo. Tigiro ka. Oh. Dong, sunod gani dong, trapuhin niya na dong, madagma isang mga onri dong. Unsa man day ilang gusto? Ang gusto ba sa akong agawon? Palayason ka. Adto bas gawas. Asa man? Bisag asa. Basta layo. Ang importante nga di na ka magpakita dinhi. Uy, kakuyaw gud. Adto na day ko puyo ani sa ibang pambansa. Ini. Ibang pabansa. Ang importante nga di na ka makita sa mga pulis dinhi. Ano na? Kana kay ginamang ko pabalikon din eh. Dako ginaila ihatag nila nako. Unya. Minaw sa. Okay. Pila man kaya akong ihatag naman noon. Pila man kaya akong pangayoon dito. Mga 5 million. Pagin, dako na dako na. Paliban dito, dako na. Sakto ginang 5 million kay. May kilo bito. Ipada, paliban dito. Di mo magkapilailan isultid to? Ang makaya na lang ito taro. Kana rin yung half million. Maurgi na. Gamay lang kayo na. Masakay pa ko plano. Ya, magabang pa ko hotel. Ya, pagkaon ba? Ano? Sakto na kayo na. Ikaw ba? Ayaw na sa pag-hotel. Ayaw pagkaon ng nindot kayo. Pag tiniro sa pukupungko, may na pukupungko kayo makasave ka. Ikaw ang sampu ka. Dito sa laing pambansa, dollar gyud ang ibayad dito. Kunya din eh, kung mupalit ka kaldiritang kandi, tag 20 hiwa. Dito tag 150 na. Nya din eh, kung pagkabang kag hotel, malagmit tag 500 ang adlaw. Dito kay tag 500,000, di burot imong tungas milyon. Dakan man kanan. Gidakan maginis 1 million. Kadto na lang akong gisugyot kay mas maayo to kay tinapos. Kay di day kabot og 20 ka tuig ang akong sitensya. Di makasib sila. Di lagi sila musugot. Kay pagkabot og milyon, ang ilang gusto pakyaw sa stream. Kay gamay lang una-unaon. Wala lang. Mangayo na lang kog 2 ka milyon. Pakyaw mga na. Ayaw lagi anak. Ay pabuta ko sa kamilyon. Buka koy, kahit tuwon mo. Ako'y mo atubang nga ng agaw no. Kinsam na sila. Si Don Alfonso, mo na amahan yun ito Arnold.
Ako yung atubang anak. Matubang ko nila. Ako silang basabton. Nganong mangayo og dako. Atuon mo silang balay? Oh. Unsa man? Tuon ako? Ayaw ta. Laro ba? Ayaw. Ako ang tawagan dito. Ay ba, huwag ka na kudagan. Magpagod ka. Masog kayo dyan. Nay. Dong. Ayaw ng lamig sa milimpiyoy. Andama na imong kamot. Pagpagi nag-abugaan. Nay, daog ni mo ay. Watsa na ya? Nay, daghan mo ni. Daog ni mo, nay. Sa imo dala dong. Sa kalibot, ano? Oo, mas kalibo dong, mas kalibo. Daraw. Nay, Tris, oh. Makapinanti ka, nay. Daghan kayo ni. Dong. Napag-idiris bulsa pikas, oh. Nahimong tulo. Oh my God. Ang imo hatay. Sa? Di malingi, ha? Tagaan di kag meron, kaya ron makapalit sa kagpurol ba? Napagay ni Diris Pulsa Pikas, oh. Daghan na kayo ni. Man, nadagot sa imong daong, diba? Di ala na, oy. Di gyud ka, limuota sa day. Lawan ka sa kungoy. Tagaan ako. Madili-dili pag yun. Diyan na lagi na. May na ninyo. Oh, mau ba? Bi, dong. Ambi nang para sa iya, dong. Ambi nang para kung tatay niya mo, dong. Ay, tara. 1, 2, 3, 4, Ini labe. 5. Ikaw ka dili ka. Ako ni andam kwarta ka para gastos broken tiban. Parang badayon yun ang kasuka. Ay nalanday. Imuha na lang na. Nang ko 50 mil diri. Ako rin bahala to katong unsa gito nay? Acceptance fee? Oh, kato ba? Para entrance fee sa abogado ba? Nan naman diri 50 mil. Imuha na na. 1, 2, 3, 4, 5. Uli ni gamay ibandi. Saba di ay. Sakto na nay. Nga na 1, 2, Sigbalik. 4,